Maayong buntag! Kumusta man ka karon? Sa dili pa kita mukaton sa lain nga buluhaton karon nga adlaw, ato sa nga ibutang ang atong kagalingon alang sa pag-ampo. Karon, andam ka na? Unsa ang ato nga gibuhat gahapon? Sakto! Ang ato nga gihimo gahapon ang pag-ila sa ngalan sa imo nga eskwelahan o nagkalain-lain nga mga porma. Makahingalan ka ba og mga porma? Very good! Adunay porma nga lingin, triangulo, kwadrado o rektangulo. Unsa man ang ngalan sa imo nga eskwelahan? Very good. Karon, andam ka na nga maminaw og istorya? Sa dili pa kita magsugod og istorya, manganta usa kita. Andam ka na nga mukanta? Maminaw usa ka ha, kasi teacher una ang mukanta sa ikaduha, magdunga na ta. Mag-istorya na kita, dali mga bata, mag-istorya na kita. Ablihan ang mata, ug mo tan-aw, ablihan ang dalungan, ug maminaw. Mag-istorya na kita, dali mga bata, mag-istorya na kita. Karon, magdunga na ta. Mag-istorya na kita, dali mga bata, mag-istorya na kita. Ablihan ang mata, ug mo tan-aw, ablihan ang dalungan, ug maminaw. Mag-istorya na kita, dali mga bata, mag-istorya na kita. Aduna ako'y bag-o nga istorya. Naguluhan kini, ug unsa kaha ang akong magtutudlo? Unsa kaha ang akong magtutudlo? Sinulat ni Angeli Lodovico, dibuho ni Hana Manaligod. Nakabalo ka ba og unsay buot pasabot sa pulong nga managhigala? Ang pulong nga managhigala pariha og buot pasabot sa pulong nga managamigo o managamiga. Unsa ang imo nga gibati sa una nga adlaw sa klase? Unsa kaha ang gibati sa bata sa una nga adlaw sa eskwela sa ato nga istorya? Paminaw og maayo sa ato nga sugilanon aron matubag ang mga pangutana. Andam ka na? Unsa kaha ang akong magtutudlo? Usa ka gabi'i, sa dili pa ang una nga adlaw sa klase, naghinam-hinam si Robert nga nagandam sa iyang mga gamit sa eskwelahan, kauban ang iya nga Papa Kaloy. Nagsigi si Robert og unahuna, unsa kaha ang akong magtutudlo? Ug miduo si Robert sa iya nga Papa og miingon, Pa, mahadlo ko mo eskwela. Unsa ka ang akong magtutudlo? Mikatawa lang si Papa Kaloy. Pagkabuntag, padayon gihapon ang kabalakan ni Robert samtang galakaw sila padulong sa eskwelahan
kuyog ang iyang Papa Kaloy ug Mama Carol. Pag-abot sa eskwelahan, nakita niya ang daghan kaayo nga mga bata nga nagduwa. Misulod siya sa classroom o gitimbaya siya sa iyang abuutan nga magtutudlo. Miabot usab ang uban pa niya nga mga classmate. Nakaila niya si Kayla nga pareha pod niya nga nahadlok ug nahimo sila nga managhigala. Nagsugod na ang kindergarten nga klase. Nanganta sila, nagduwa og blocks, nagkulor og mga hulagway, ug naminaw og istorya. Nalingaw kaayo si Robert sa iya nga una nga adlaw sa pag-eskwela. Ug miingon siya nga ganahan pa siya nga mubalik ngadto sa eskwelahan kada adlaw. Unsa ang gipati ni Robert sa una nga adlaw sa klase? Susama ba usab ikaw o gibati sa una nga adlaw sa imong klase? Unsa ang gihimo sa mga bata sa sulod sa eskwelahan? Unsa ang imo nga ikahulagway sa magtutudlo sa ato nga istorya? Sa mga bata, unsa ang angay nga buhaton kung naata sa eskwelahan? Unsa ang buhaton nato kung makakita kita sa ato nga magtutudlo o classmate? Importante ba nga makighigala ka sa imo nga mga classmate? Ngano man? Unsa ang imo nga buhaton kon makakita ka og bata nga mahadlok nga mosulod sa classroom? Very good. Husto ang imo nga mga tubag. Karon, aduna kitay mga buluhaton mahitungod sa ato nga istorya nga gibasa. Andam ka na? Ania ang sunod nimo nga buluhaton. Ang una nga buluhaton, imo nga koloran ang imo nga gibati sa una nga adlaw sa klase. Ang ikaduha nga buluhaton, imo nga i-drawing sa kahon ang imo nga paborito nga karakter sa istorya. Karon, pwede ka na magsugod pagtubag sa mga buluhaton. Hatagi ang bata og igo nga panahon alang sa pagbuhat sa mga buluhaton. Bravo! Imo nga nahuman ang mga buluhaton. Ania ang tulo nimo kamangga? Imo kining taguan aron aduna kay premyo nga madawat kung kini mo daghana. Pwede ka na nga magdula sa imo nga mga igsuon o sa gusto nimo nga dulaan. Paghuman nimo og dula, pwede ka nga mutabang sa paghimo sa buluhaton sa balay aron ikaw makat-on ug malipay sila mama ug papa. Unsa ang imo nga gibati sa ato nga istorya? Ug mapuhon, ayo kalimot sa pagtabang sa mga buluhaton sa balay. Ako si Teacher Rose nga moingon, ang bata nga buutan ug kugihan, garbo sa ginikanan. Hangtod sa sunod. Bye.